Mo ning dili na ako ganahan sa grupo. Ganang traidoron ko. Dili sad boss. Dili sa ko ingon anak klase nga pagkagrupo boss boss nga mo traitor ninyo boss. Ibaw naman mo ato nga importante kay ito nako. Dili sad ako ikakuha ato boss boss. Ibaw na ba mo sa patakaran ha? Kisay mo traidor. Ana gyud. Maluin taon ka boss boss. Dili lagi ako lagi boss. Kisa man day. Wa jud ko kabaw boss kisay ikakuha ato boss. Inyo mo kung gibinuangan. Wa lagi ko magbinuang gini mo boss. Kisa man nakuha day. Wagi ko kakuan boss, kisay nakuha to pero ako mutok ako tinuod boss, di gid ako boss. Di sa ko ganahan nga mo traidor ko niyo boss eh. Nakuha na ako, Part! Part! Nakuha na ako, Part! Report! Report! Dara naman lagi na boss. Nawa boss, di lagi ako may kukuha lagi na boss. Musigsiya ko rin kukuha na boss. Mura mag konsabo mong duha. Wala boss ay. Inyo gi kung gibinuangan na. Wa boss Wala, ay. boss! Wala, boss! Boss, Ay! wagin boss. Muna ba niyo? Ako ipatayan ni boss. Ipamatuon ako boss, nga loyal gi ko nimo boss. Mao na din yung Part. Mangunay na kaya sa imong kauban na Part. Ikarabay ingon-ingon ra ba na kung muha na si boss, ikatay mo puli. Ay tuwa na boss. Di na tinuod boss. Nga buanga mo. Kauban mo mo buanga mo. Kuya po niya, boss, na wapuno kay ligo daw, boss. Nga. Ay tuwa na boss. Di na tinuod boss. Ayaw na magsaba. Patyon gapon ta mong duha. Ayun lang, boss. Ayo boss, maluoy ka boss. Ay ka, boss. Una pa na may tabo. Pamilya, boss. Ambi na. Ano, boss? Ambi. Ano, boss? Unsa ni suda na boss? Ano mo tanda man ka? Nakiplano ani? Wala sa boss. Uy! Paghinay ba? Sakpan taron. Uy! Ano? Boss! Boss! Awa, nasakpan ni kita. Sukul ta! Doon tre sila. Tabang. Tabang. Putik ka na!